Maadjong adlaw ni jong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ning subscribe sa akong channel, please like and subscribe. Please nabitaw ni. So naamig Carmen karon kay para manabo. Pero before mi manabo, mamainit sa mi kay mo ni giingong painitan, di ba? Kung nay painitan dito sa Dumaguete, nasa di painitan diri sa Bohol. Uy, uso pud na are. Kinahanglan mi mamainit kay aron mainit-init na mutizan before mi mo arangkada sa among pangbuhaton, before mi manabo or unsa ba imong trabaho, di ba? Unsa karon after na mong pamainit kay igo ra mamining kaon og hotcake, biko og sikwate kay igo ra lagi panghapin-hapin sa tizan kay sa zo mamininggikan sabay. So mopalit na puta og karne kay atong lutuon karon beef sinigang ug Bicol Express. So mo na magnid ta og karning baka og karning baboy. Unsa ning palit pug ko aning usang kilong limonsito kay tag 60 ra man ang kilo kay sige na basag uwan-uwan ron no. So uso na jud ning mga ubhunon ta sipunon ta, so mazo nang natay dagang limonsito kay para magsige tagama og limonsito juice. O then namalit pug ko og panakot mga gulay nga para sa atong sinigang. So nangita jud ko og siling haba nga kana jung gapait og siling haba ani imbis kay kinahanglan na ho wa jud pud nagpakita ning siling kana bang siling espada nga haba. Kay kato mo murag urot-urot mo gud nakita dili kato tong magko bitong pang dynamite kato mo lami isagol nato. Pero nagaynot na lang pug ko og sani makit-an ho jani palit pug ko og kaldero kay katong kaldero namo si bisag unsa ray pang dungagan saging nang ngitom-ngitom na ang porma. Ya pagkahuman ana ning uli na kusbay, diba transition dadzon. Pero before sa ko magluto aw sang i-charge ng pinakabag-ong portable power station kay nakalimot ko charge ganiha kay sige na mo kog uwan karon mukalit rag kabran ato ta kahibaw. Madyo nang prepared ta ba natay backup. So nakadumdum mo dugay na kong gagamit aning EcoFlow River sukad pa atong pag-audit kay mga pila ka buwan ba sa putong way kuryente sumako sa mo siyang tabang jud no as a content creator. So karon from EcoFlow River ni upgrade ko to Delta 3 kay para mas better performance o mas tag appliances nga magamit. So ang ipakita ni Unza kung saan na to pag-survive sa panahon sa team burn out pero magluto sa jukog para paniud to kay murag kutas na. So ang lutoon karon is beef sinigang. So nakakita ko ani nga recipe kang Richard Gomez pagtan-aw pa no galaway jud ko kay kabod jud ko arang laputa sa mo jud sa iyang sinigang. So mo namang luto jud ko kay ngano kamura ba di kay bumugama og pinalapot nga sinigang. So first thing first nga buhaton na to ani sa atong pang-slice ni atong karning baka. So di gupod tantong gamay di pud tantong mako sakto ra kay lat-an man ni nato no. So ato ni siyang lat-an kay wa man tay pressure cooker kabareha ka Richard Gomez ato ni siyang lat-an sa atong kaldero nga bag-ong pinalit o di ba? Butangan na nato ni siya daan og panakot kamatis kanang sibuyas sa panang gibutang no ana nya pamintaan kay ato naman nato na siya i-pressure cooker na dili pressure kay wa siya ma-pressure. Na pressure lang siya kay bag-ong pinalit ang awang kaldero di ba? Nya karon na malit pug ko og gulay para sa atong sinigang. Unsa butangan nato ni siya og gabi mo ni siya sikreto sa atong sinigang karon. So bag-ong kinubkob nilang mama ni. So ganahan ko ani nga gabi kay puti, mas ganahan ko ani magamit kay murag dali ra siya malata nya murag dali ra pud siya mo palapot. O mo ni the best nga isagol nato sa mga unsa pa na diha. Murag utag maglabig karon di ba? So awara ni siyang sliceon og pinanipis kay ato man ni siyang isagol adto man ilata ra man ni siya all together sa atong baka no.
Kadtura ni kang Richard Gomez manggod gisiparet pa ninja og lata-lata tong gabi kani tinapuan style ni siya. Mo nang gidaghan na tong tubig to kay giusa to na mag-iapil na to ang gabi adto kay mo reduce ra ba dya ang tubig. So dapat daghanon jud mo daan kay aron di mo iti nang imuhang sabaw diha. Unsa karon kangkong pod o ito ra na nang pang sliceon ganahan jud ko sa stem sa kangkong. Unsa pagkahuman ana aw ang gi-check ang katong ang gi-charge ganiha nga ato ang EcoFlow na puno na siya. So few minutes later lang dali ra jud kaayo siya mapuno kay very fast charging ni siya 62% man to ganiha. So pila ra gud kabuok. So labi na og kanang from zero ni siya so 56 minutes ra jud ni siya i-charge so less than an hour inana siya ka fast charging. Diba mo nang reliable kaayo. Ya karon gi-charge po na ang cellphone ana kay cellphone basta gamit na to vlog karon no. So magpadayon ta sa atong mga gipang-slice. So nag-slice po ko og radish, kompleto ricados ni, naapod ni siya talong, na batong, na ay okra. So daghan jud kaayo sa magamit ko karon og iba o mo ni nakapalaway no atong giluto ni Richard Gomez kay very natural jud to iyang sinigang man karon magtilaw jud kog kanang sinigang nga walay mga sinigang mix ug sa nimo aslom ba jud siya. So awara na siyang gilat-an nya ato ni siyang i-blender kay kang Richard Gomez naman to si Zay unsay tawag ani blender nga isodra nimo sa kaldero ba alabi jud di ay. So ato ra na siyang gibutang sa ato ang blender nga unsay tawag nato ana bullet ba dali ra kay na siya so ning ipik po natong EcoFlow no so kaya po niya ang kuan ang blender di ay unsa karon kabutang na kuan na sa ato ang gitimplahan na siya una busa na ko butang iba no mo ni atong pampaasim so walang halong chemical jud ni siya mo jud atong gamit sa ato para pampaaslom. So ana pod on the other side pod nagama pod og tawag aning dumog si mama kay daghan na jamong nangalata nga saging sayang. So gibutang na nato nga ato ang gulay kay wala sakto na mas lasa sakto na pos kahumukon ang ato ang baka. Sakto na pud sa kahumuko ng ato ang lata na jud jamo ang gabi ikaw kunoy latan kauban ang baka di ba ka malata no. So tan-awan ni jud unsa kalapot ang awang sinigang grabe jud mo siya kalapot jud mura jud makaingon sa din siya binignit. Binignit ba ni siya naisagol nga mga batong so naluto na siya. So manang hawuno na nato. So first time kong gagama karon og beef sinigang kay kasagaran manggod og luto kog sinigang kuan jud na siya hipon, pork, mga ana ra jud na siya naglalaro lang sa hipon at pork. Wa po ko kasuway pod og chicken. Mura jud nang duha, mura jud paborito nung klaseng sinigang ya karon. Dani nung natilawan nga lami jud siya nga klase nga pagkaaslom karon tang di buhiwi imong nawong kanang lami siya tagamtamon nga pagkaaslom kay syempre lami ba sabaw-sabaw ning ato ang kuano kaning baka nya sagulan pa nimo og iba nga may pampaasim nga walay halong natural walang halong chemical so goods jud kaayo. O tanawa ni ng manok nakadumdum mo tong nangadso kog piso o mo na siya karon o pagaling na siya nang itlog kay naglibog ko ana kung badzi ba na siya or laki pero mura man po siya badzi kay mako man po siya lubot o di ba. So basta gani mo alas 12 onwards igang na jud ting init na labi na og way hangin kung way kuryente sa kamalig igang jud so okay ra kay pwede man makasaksak atong electric pan aning atong EcoFlow so makaandar na siya o basig way kuryente. So while gaimot-imot ta nagahinuktok awas ang i-explain kung unsa jud si EcoFlow Delta 3. So portable power station siya nga but pasabot mabibit-bit nimo nga saksakan ba nga basin pag mag-concert kas taliwag lasang no nga kaya ni jang mubuga og 1,800 watts. So mura siya generator di kay mura generator jud tali siya nga ang kalahian lang sa generator is banhaan ang generator ja kinahanglan nimo siyang tubilan og gasolina arong mo andar. Kani si EcoFlow is igo lang nimo na siyang i-charge sa mga outlet sa sakyanan ug ang pinaka the best part is kaning solar kay libre man o di ba ibanigra nimo na ana sa zone pa so dinunid na mag-install igo ra nimo i-connect ng wire ana isaksak nimo na dazon sa imong EcoFlow maka-charge na ta dazon o di ba nya pwede pa jud ni siya i-multi-charging nimo nga while ga charge ka sa outlet sa bay o nya mag-charge ka nga solar kay para makatipid og kuryente ba mura ana ba no labi-labi gihangak siguro umi-explain para nidyo mo nang magama sa tag-juice. So kato siya pag fully charge 100% ang kayanon jud ato niya is duhang adlaw kapin pero nakadepende na siya sa imong ipangsaksak. So for example sa electric pan nga gisaksak nato 40 watts man to siya pag gamay ra man to for 40 watts to. So pag street gamit 17 hours ang iyang kayanon labi-labi 17 hours jud ang electric pan no. Sa karon magama sa data og kanang lemon cucumber so wa man ko juicer pohon mo palit ko anang kanay tag isodra nimo nya mupuga-puga na siya izaha kapoy kay magsige tag blend. So magamit tag blender karon isaksak po nato ni kung kayanon ba kay nakaya gani sa iba kani pa bang cucumber di ba so ipasok ra nato ng cucumber ana kayang kaya kay kaning cucumber kay kaning blender naman is mga 500 watts no. So kay taas man jud mo ni siya watts ang iyang kayanon jud is nasa mga hapit 2 oras pero grabe
Duhang oras jud ka mag-street mag-blender nga naraman sa mga seconds na kadali raman madugmok na ato ang kuan. Cucumber pala rin kinabuhi cucumber. So upat ang saksakan ani para sa AC outlet na ka-European style ra nang aho ang model. Pero nagoy option nga para sa atong mga saksakan. Usa upat pud kabuok nga para sa mga USB type. So going back sa ato ang juice o nahuman na. So after nato og kanang gisaag atong juice atong cucumber gibutangan ra nato na og lemon unsa dugos. No kay para jud natural sweetening. Wow, natural sweetener. Diba? Unya gibutangan na sa pitser giuhaw jud ko katan-aw karon nga voice over flower. Grabe kay giigang po ko karon kani mag voice over bisag nabas ko sa suok no kay para jud dili jud mo voice over flow ang ato ang voice over. Diba? Unya inom-inom da jud juice, tanaw-tanaw da jud sa kabasakan, aw sakto pud jamo kay galuli-li kus basak. Magpalupad ko karon sa drone kay para makita jud ninyo nga og unsa siya ka green na jud karon. Hapit na ni siya mo yellow, pag mo yellow na ni siya, it means namunga na jud. So palupad sa taog drone, ana tanawang view. So dili ko magpa-music kay di ta maka-copyright, kantahan na lang ta mo. Di ko inisip na mawawala ka pa. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka. Unya karon i-charge sa nato ning drone kay dali jud mo jud siya malubat kay basin deg na ay sunset unja so na i-charge nato na pwede nato na ma-charge og 25 times. Nya mag-charge po ko sa cellphone. Pwede po na ma-charge na tong cellphone 89 times. Nya karon kay wa man tay lingaw kay gipang charge man na atong mga lingaw nato. Ato ra mag-isaksak nato natong radio kay magkalingaw tag paminaw og papachulo. Oh, di ba? So ang nakanindot po na ato ang saksakan no kay og kintahay gagamit tag generator karon di jud ta magdungog kay banhaan man sama ang generator nya magkalingaw og radio kusog pagtingog ang generator. So very peaceful jud siya. So wa kay kuryente, pwede gyapon ka mag radio. Saksak ra na sa imong eco-flow, di ba? Peaceful gyapon ang kinabuhi. After natong hinuktok ana magkagod sa kog lubi kay kinahanglan man nato og tuno kay Bicol Express man natong lutuon karon, di ba? So ato sa nang manumanuhon natong kagod kay lisod jud ipakagod pud nato na is eco-flow no unsa na na. Pwede pod at pwede man pod nato ni ikagod adto kung naa jud atong makina nga pagkagod dili kay ikagod nato ihandos-handos nato sa eco-flow. Labi na pod, di ba? Nya pagkahuman ana ato arang slice natong pinanipis nga murag pinatag-as para ni siya sa atong Bicol Express no. And after ana mag-slice tas mga sili kay dili jud nato matawag og Bicol Express kung way sili. Kung way sili basig Bohol Express re tawag ana. Oh, di ba? Kung way sili aw tawagon na lang jud nato ng ginataang baboy. Mura jud kay mo man ni nakapa Bicol Express niya kaning sili. No? So usa ka panaksan jud nato isili siya rog di muhang. Nya karon gikumutan na natong lubi nga atong gikagod. Nya karon medyo ningit-ngit naman. O, di ba? Pag pungit-ngit, kinahanglan dyan na to og more lights, di ba? So, for example, kintahay kung mo brand out og kalit, so, ngit-ngit dyan na tong pananaw na to, ani. So, madyo gani, kay okay po dyan isaksak po adto, di ba? So, mako dyan siya tabang dyan as a content creator nga parehan na ho. Mako dyan siya tabang no ho. O, ayaw ho, o, di ba? Ya karon ato orang gigisa-gisa sa nato, dahil nga to ang karning baboy ato na siyang murag ipalabas na to ang mantika. So once mo labas na ang mantika, ibutang na nimo nang imuhang ahos, sibuyas, no? Ngano ka pong nay ahos na ni siya paklay. Pero nakita ra gud po nos kuan tutorial na ay ahos, nay luya. Karon butangan na to og kanang udzap, unsa sili. Unya ibutang na to ang sikan kumot nato kay mo toy murag mulata-lata. Unya ibutangan na to ni og kamay kay nakalimot ko parat man dining udzap. No, so daghan po sa mo kog gibutang medyo parat-parat jud siya pero mo ana ni siya mo timbang ra ni siya kay gibutangan man nato og kamay. Nya gibutang na nato ang espiso together with the sili unya naluto na. Oh, di ba dali kayong transition paspasa man ni kaayo murag kutas na jud ba. Manang mga sakto po kay nanguli man ang igsuon karon og mga pag-umangkon so manang mga unsa mi and that's it. This is Miss Cynthia. Nindot jud ni si Delta 3 kay mako jud ni siya tabang sa panahon sa tig-brand out kay makagamit gyapon ta ba nga appliances nga murag way nahitabo nga murag wa ning brand out ba natiga ang silingan kay nganong kasiga-siga pa man ang inzuhang ni brand out man amo oh, di ba? Unsa masaligan jud po siya nga klase nga investment kay lig-on jud pud siya motagal siya og mga up to 10 years so living proof gupod ang EcoFlow River kay 3 years na mo kong nagamit adto so from my personal experience pa lang proven and tested na siya. So, mako dyo siya tabang parehan na ho nga as a content creator.
So sa mga freelancer, sa mga nagtrabaho online, so mako jud siya tabang basing kung sa mga wa nagtrabaho, mako jud siya tabang kay pag mo run out na gani, mura gani tag maratol no ug asa ta mo charge. So very big help jud siya. Unya natay good news karon kay naa sila'y promo pag mo palit ka sa ilang produkto na ay pataban nga usa ka solar panel, o di ba? So saan ni pa may gihuwat ninyo? Just hit the link in the description box and check it out.